Ah, Kanon niya manok wa pa. kuha ka na ito ni siya. Guys. Taas ra. Ayo sakto na. Mataas naman kay ang Malap kayo ni kuha. malata naman. Awa bye. Banay ka tabi pa. Ano sa ni? Kadalo siguro sa dagan bisa. Dagang way libaong. No? Away, wa ni libaon na nay kay ang siya kan. Dako magligid nya. Awa may libaong gid siya. Kuya tumad bato-bato to isog sagkad re. Ako yung anak kanang kuan ba kanang mo may slides bato ba? Kani karon tatod ang asa tong iro na ni tutuga ang iro usa na ni ka kuan bok no. May itong ihaw. Ihaw man. Nok paningkamot mo nagpatok-tok mo kay igba otong balik na mo kamo na sad pohon ha. Taning kinabuhi sa saon muna bayawag eat chicken. Akan saan be? Gilay. Kakaon kag batikon. Ano mo kaos sa batikon ba? Mabalikan sa nang Adonis, baliho na po na. Nahaw na yun. Hangol kinig batikon. Sa mga bisita guys, mo ginahinungdan nga nung namatay ang among manok. Manok oh. Tanan doon niyo. Mana. TikTok sa do. 25 man daw. Ato nang tiwasan na to ah. Ambot. Tarong nga. Tarong nga sayaw da. Sus. Mag-video naman. Video TikTok kay sayaw sa TikTok kay sabi kay. Ato sa sila sa sakyanan sa sente mga nao. Sige na. Deng. Amo kwan. Kanang bodyguard. Deng. Oy, bodyguard. Oy, kamong tanan dali na mo. Kung tanagli. Uy, kisa may muluto dito. Nagluto mo ba? Josh na lang ani ato patayo. Klaro. Oo. Siri ko lang sa tuyok dito kay. Oo. Human ba uyuan agagi? Oh. Diyan ibukid guys. Sayaw isa ka TikTok be, kay ron. Tugaw TikTok oh. Oh, kana paso ada sayaw. Oh, tugaw. Ah! Tugaw. Ah. Ikaw mo sayo ba? Oh. Samo na ni kay mao gini leader, cheerleader. Ang ginakusga no. Si bang. Samo daw, bang. Si Mio. Oh, si Mio. Si Dondo naman to siya. Ang bodyguard wala sa labo pe kasi Dondo. Atala. Oh, ang bodyguard wala sa labo. Sana na papayan bala na diyo. Ay, nagkalinga rin guys. Dili inig naog ninyo ana ka nga. Inigabot ito. Videohan ana niya. Mayo, mana din ka. Mayo. Laos kusina. Utang munggos. Mayo, mayog na, may guwa. Ito nagpraktil. Ano to ibutang daw? Dede, ano TikTok sa ta, TikTok. O, TikTok sa mo, sige. Tage. Bahala mo sa action. Oh. Sa nga pa TikTok. Hoy, bisura ano oy. Ay, okay, mahal na kita. Bisura ano oy. Ngita, saan pa papangita line ma? Ana. Kaya, oh. Sika. Balik naman. Biskera. Right. Oh, diba? Oh, yun. Oh, sayaw sila pilo. Oh. Sarah. Ano na kinas Kuya Mio? Mira.
Sugod na, sugod na, sugod na. Hala na ibuti na Piupaw na. Takyaw. Ta. Kuyaw saya. What sa kadit? Sihan. Mamulbos ako bro. Sana sa unang oy ako magkisundan nimo. Uli ko tatari guys, agluto guys kay kanang tuyokon pa namo. Kidding. Kuha lagay, nagpagutom to sila kay maglisod lag hurot ning tulo ka buok manok karon ug di sila magpagutom. Oh. No. Hala to lag sayaw to basta ang batikon safety na dire. Hindi ko manurot. Oh. Natalisawap ng adlaw guys. Hala. Nauli na sa upaw. What's up? Kandato, napa nabili ng usa. What's up? Kandato, nabili. Mare, unahi si Mio. Diraw. May kayong vlog sayaw ni. Chiding. Ama. Ya, wag nagsayaw. Sa mo nagchatcha no? Katong birahe pikahe ba? Oo. Ah. Oo. Ate ko yun. Oo. Okay kayo. Ah. Buguya gid. Kisa man ni nangabuta kagubot no? Ang mukha sa litson. Amurag ang mukhaon ni litson na yung kagubot nila. Stop sama. Sakto to upaw igbalik upaw to ko kadating. Yo humana. Lakaw na nagdaog na dali aragod. Ah, giding. Oh, giding. Oh. Oh. Sayaw. Tagyaan. Mo ni ani din taong ka. Siyapak ani rin sa nabada ini daghana ba ani gani nang gikatlan magay ko ani. Ano mga ka nag-shoot. Ang amo mama sila magsulti nga natungkog divine gani. 25 years later. Tagana. Di ba sana mursiko? Di na mursiko. Ang mursiko, kuan ba mo to basta di na mursiko, mursiko kuan mo to kan hain dito madali kuhay. Dali kito dugay kito makuha mursiko eh. Lingin man tong amorsiko. Ay katulabaan eh. Talabay ko chi. Sa katulag gid yatay. Makagis sa ganito. Hawak. Ala. Sino ba yung basa-basa mawagtang? Iskat na. Oh, Kadito. ano pilit ano nga sana wag mursiko. Hindi na mursiko. Hindi yan to mursiko. Diha ba Puti ito mursiko po. Ay mga otay abot upaw. Tulaw? Oo ay. Ay gikuha daw. Kuha no bahag. Dai risa. Ay.
Oh, lagi mo kunto na ko sa koalisyon kay mga una babay sabi. Hoy, diri sila, diri na. Diri na oy. Maabot na sila. Wagi ka malimot sa batikon. Guys, bisag unsa dito ka busy, wagi malimot batikon ha. Wagi gibalik diri oh. Dagway gini. Diko. Diko ka kay Bir. Diko. Sa kiniha. Naman sana. Imo mga nang inita.